Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Samal. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Oras sa Pilipinas, 3 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by LI Resort and Hotel. Your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mang-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig sidlak sa adlaw, sa sayo sa kabuntagan. Masugunta ang kantao, maning kalibutan. Dayan-dayan sa nahig mata nga kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran. Ugmo patulong sa pagsalo sa kahapon ug sa tughan nga walay naglaylay, kasing-kasing nga way nagsaplay. O sa kamayang buntag ninyong tanan, dayon ganin sa inyong durumanon, ang Tinig ng Bayan ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala? Karong adlaw, Miyerkules. Huwag ang adlaw sa buwan sa Hunyo tuig 2021. Hunyo 30 kita karon, ha? Happy-happy celebration sa mga nag-birthday karon. Mga adunay celebration nga ilang ipatigayon karong adlaw. Happy-happy celebrations ka ninyong tanan. Sa itong mga kaigsunan karong gahigda pa, bugtaw na. Bangon na diha, aron makainit o gakape. Aron sa iyong tang mga pe. Kira si Dini 43 sa John Andro Tabugok. Mag-uban kita, gikan alas 5 hangtod alas 6 sa karong buntag. Sa ato mga kaigsunang mga mag-uuma, mga mamumo karong buntaga. Sa ato mga kaigalaan, usap karon na nga sa mga merkado publiko, mga tendero-sendera, sa mga mamamalit, ha, maing buntaga ninyo. Sa mga sayo nga nibugtaw kay nagluto, ha? Sa ilang mga karenderya, so sa kamayang buntaga ninyong tanan. Igala at nangin ninyo mga detalye, ining atong mga headlines sa karong buntaga. Unang tudling sa atong mga balitang lokal karong buntag. Sa atong balitang lokal, ha, first sa Municipal Councilor din sa munisipyo sa Matalam, temporaryo nga mupungko isip busy mayor. Unsay hinungdan at tanginin nyo unya ang detalya. Samtang Barangay Kagawad, Gia Pusil Patay, dito sa may area sa Midsayap. Og DA-12 nanagtag og certified rice seeds sa alang sa Irrigators Association dinhis Dakbayan sa Kinabawan. Sa atong balitang probinsyal karong buntaga. Dua ka terorista patay sa law enforcement operation dito sa probinsyas Maguindanao. Samtang walo ka vintage bomb
na-recover o kininga nakabkaban sa gipatigayon nga coastal road widening dito sa may area sa Davao City. Headline. Samtang sa atong balita nga nasunon karong buntag at ang inyong magkatali ini ha. Teenage pregnancy prevention prioridad ni Presidente Duterte sa nabiling adlaw nga nasa iyang katungdanan. Headline. Samtang mga bisita sa last zona ni Presidente Duterte ha, posibleng madugangan. Headline. Samtang sa atong balitang international. Headline. Mga patay kuno, mas gadaghan nga naglutaw-lutaw dito sa Ganges River sa nasod India. Headline. Samtang ex-South African President Jacob Zuma. Uy, gihatulan ko no siya nga makulong sa 15 kabuan unsa hinungdan atong siren kana unya sa atong pagbalik. Alas 5:07 ang atong oras sa atong pagbalik mga balitang international atong ihatag ninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Danaan po ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos di ako inaantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Ang tao nga walay pagpakabana sa iyang kaugalingon, dali maigo sa gilaing-laing sakit. Busa, ayaw hulata nga maigo ka. Kay basin mahurot ang imong bahandi. Pakusga ang pangdepensa. Pinagi sa pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule ug apili sa healthy lifestyle. Nagunang sagol sa Bilongga ang turmeric nga napamatud-an na sa taas nga panahon nga dunay gilaing-laing klase sa antioxidant, antiviral, antibacterial ug anti-cancer. Kayang tunawon sa mga sagol sa Bilongga Gold ang mga bukol-bukol, makapakunhod sa blood pressure, blood sugar, bad cholesterol, puno sa nutrients ug mineral. Bilongga Gold Herbal Capsule, FDA approved, mapalit sa mga butika. Unsa magigining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini, kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sab ka mupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, nasa Puruka, Oswagan, New Bohol, Kidapawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Ora sa Pilipinas, sa 10 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag sa mga detalye sa atong balitang international. Unang tudling sa atong balitang international karong buntaga. Iba ni guro karon sa drug company nga AstraZeneca nga kaya nilang tubagon ang supply sa COVID-19 vaccine sa Southeast Asia. Inibisan pa man sa netabong pagkalangan sa milabay nga simana nga naha sa regional productions o delivery. Matod sa kumpanya, ang ilang local manufacturer sa Thailand ang nitugot na karon nga muhimo sa abot sa 6 million doses sud lamang sa usa ka buwan. Magasugod sa Hulyo ang pag-export nila sa mga bakuna sa Southeast Asian nations. Muhimo matod ba ang partner nila nga Siam Bioscience nga gipanagiyahan ni Kim Maha sa abot sa 180 million doses sa karong tuig. Nagalaom usab ang Thailand nganha sa AstraZeneca vaccine nga mao ilang ginagamit karon alang sa ilang vaccination drive
nga dito una sila nga mubuog supply alang sa ilang mga katawhan na hinungdan nga naapektuhan ang production na nini alang sa mga nasod Malaysia, Taiwan o ingon man dinhi sa nasod Pilipinas. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bahin, bilugwa na karon ang resulta sa ginpadagayon nga initial nga clinical trial sa CoronaVac COVID-19 na vaccine sa nga luwas kini. Og mas makapakusog guno sa antibody response alang sa mga bata o ingon man na mga ulitawo. Nagapadagayon sa random clinical trial ang Chinese researchers sa kabin na 500 ka mga himsog nga minors o kabatanunan. Nagpanoy gong 3 anyos hangtod 17 anyos sa dito sa nasod China. Ginapakita matod pa sa resulta nga kapina 96% sa mga minors o kabatanunan nga nabakunahan sa duha ka dosa sa CoronaVac vaccine. Sa ilang gihimong trial sa ang nakamugna og antibody pan batok sa novel coronavirus sigon sa naasoy nga pagtuon. Og limitado lamang usab kuno ang adverse reaction nga ana lamang sa mild og moderate og kadaghanan. Wa gayoy nakita mga sintoma sa pagpanakit uman sila mahatagan sa nasampit nga bakuna. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:13 ang atong oras. Misang ko na sa 11 katawo ang napating kumpirmado nga namatay human nga nahagsa ang 12 ka palapag nga building dito sa Surfside sa Florida. Matod kang Miami-Dade Fire Rescue Chief Raid Jadalia nga dayon nilang gitanggal ang nasampit nga mga biktima nga natabunan na sa mga debris gikan na sa nasampit nga building. Di matud ba madeklara nga search and recovery tungod nga layo pa kini sa kamaturan o padayon pa ang ilang pagkabkab nini nga mga debris sa posibleng nga posible gayon nga nintabon nga na sa mga biktima. Dako ang pagtuo nga buhi pa mga biktima nga natabunan na sa daghang mga debris samtang nagapadayon karon ang search and rescue operations. Miabot na usab ang National Rescue Unit sa Israel o International Rescue Team sa Mexico sa dito sa tupo sa Azteca para mutabang nga nga sa pagpatigayon sa rescue operation. Matod kang Surfside Mayor Charles Bukit. Nga katambayayong nila ang uban pang mga rescue unit sa gikan sa laing-laing mga nasod para nga makita gilayon ang mga tao nga posibleng natabunan gayoda sa baga nga debris sa nasampit nga building. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:14 ang atong oras. Samtang gipatawan karon og 15 ka buwan nga pagkakulong si kanhing South African President Jacob Zuma tungod sa contempt of court. Giatas karon sa korte nga ang ipresentara dini ang iyang kaugalingon nga sa kapulisan na sud sa uman nga mapalugwa ang nasampit nga desisyon gikan sa korte. Nagnukada matod pa ang hukom bato ka sa nasampit nga opisyal diang wa kini miya tambong sa usa ka pagdungog sa Anti-Corruption Commission dito sa ilang nasod. Kahinumdumang makapilang higayon na kining nibalibad o nagpang himakaka nga na sa iyang kalambigitan sa kuno korupsyon sa iyang administrasyon diang siya milingkod isip presidente. Nanahimong presidente si Zuma gikan 2009 hangtod 2018. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:15 ang atong oras. Samtang dugang tudling o lahing tudling sa atong balitang international karong buntaga, bilugwa karon sa pagtuon sa Oxford University nga makapa-boost sa immune system nga nasa usa ka tawo ang mixed schedule sa bakunang Pfizer o AstraZeneca. Ikinahanglan matun pang mahatagan sa Pfizer vaccine human ang upat ka simana human nga mahatagan sa AstraZeneca vaccine. Mas epektibo matun pa ang kombinasyon sa duha ka mga bakuna kaysa sa parehong bakuna nga mahatag sa usa ka tawo. Ang nasampit nga pagtuon ginatawag nga COMCOV compared mixed to doses schedules sa Pfizer o AstraZeneca vaccines. Nag-produce matod pa kini og taas nga concentration sa antibody sa batok sa coronavirus spike protein. Ang naasoy nga pagtuon
ang nakahatag garon oga igong suporta nga na sa desisyon sa pipila ka mga nasod dito sa Europa nga nagsugod na og hanyag niining managlahi nga vaccine, particular ang AstraZeneca og Pfizer. Depende sa availability niini nga mahatag nganha sa ilang mga ginsakpan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Para sa Pilipinas sa 17 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag kadto ang langkob sa atong mga balitang international karong buntaga. Sa atong pagbalik mga balitang nasyonal atong ihatag ganinyo. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Ang akong pangalan si Romeo Igalinos taga Upper Barangay Kanaisan, Purok Lambutan. Dako gyud kami problema tungod sa mga piste nga nasinati na mo. Kaya sa ana karon nga ginatawag og black bag mao gyud ang problema. Ikaduha kaning steam borer, isa pud na nga problema na mo. Kani pag yung rice blast, kaning magpula-pula ang dahon mao gyud ay sagad nga sakit sa mga umayan karong panahon na. Kada siya normal na siya sa ang sa management sa kwan nagi na mga peste na to. But then I would recommend nga if ever nga naamoy mga tanuman na sa sulod sa mga duha ka semana pa lang mag-adto mo sa office of the city agriculturist kan ay may ginapanghatag nga trichogramma. Just contact Marisa Atod para maka-locate siya sa inyo o trico cards para aton lang ni siyang ibitay. Ang trico, mo na ni siya mag-manage sa ato ang infestation kasulod sa isa cropping. By using this, naana tayo mga testimony nga received sa mga ninggamit na aning trichogramma. Very successful po sila. Huwag karon nagapadayon sila nagagamit og trichogramma. Iwasan na nato mag-spray sa ito ang mga rice area para maiwasan po nato ang mga effect sa chemical nga pollution. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Nesma Rispeo, ang City Agriculturist ng Kidapawan City. Talakayang pangsakahan. Tinig ng Bayan. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko, pagiramdam ko, gumagaan. Tapos di ako ninaantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ora sa Pilipinas, alas 5:21 na sa buntag. Sa mga detalye sa atong balitang nasudnon karong buntaga. Dili ang iboto sa publiko ang mga kandidatong sayo nga nangampanya. Kini ang nanahimong pahimangno sa Commission on Elections kon COMELEC sa publiko kalambigit sa himuong pagbutar sa umaabot nga 2022 elections. Matod ang COMELEC spokesperson James Jimenez sa usa kini kapaglapas sa panuntunan nga gikatakda nganha ilawom sa Republic Act 9369 o ang poll automation law. Dungan na sa panawagan sa COMELEC nga nasa publiko ang National Movement for Free Elections kon NAMFREL
Og ingon man ang Legal Network for Truthful Elections o Lente. Alas 5.22 ang atong oras sa laing bahin. Inalauman karon ang pagsutoy sa demand sa bugas sa karong 2021 hangtod 2022. Inisubay sa gipalugwa karon nga data sa Global Agricultural Information Network kon GAIN. Ilaumang musaka sa 14.6 metric million metric tons ang demand sa bugas tungod sa nagkataas nga produktong lokal o domestic output. Sigon sa naasoy nga grupo, mutaas ang produksyon sa bugas tungod sa pagtaas usab sa ihap sa populasyon sa nasod Pilipinas. Dungan ang pagsaka sa consumption sa katawhan. Magasugod ang market year sa buwan sa Hulyo o gamutapos kini sa buwan sa Hunyo sa musunod nga tuig. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Posible nga madugangan ang mga mutambong bisita sa uwahing State of the Nation address sa konsona ni Presidente Rodrigo Duterte karong July 26. Inimatod kang House Secretary General Mark Leandro Mendoza. Kinatunaan na sab karon ang pagdugang sa ginalauman karon nga mubantay nganha sa ipatigayon nga aktibidad. Diin na naa sa 150 hangtod 200 ang posibleng matud pa makasud nganha sa plenaryo. Gawa sa nini gina-adjust usab nila ang pag-setup nganha sa pag-okupar nining plenaryo. Kung asa ang mga senador o ingon man mga miyembro sa kamara o nganha usaba sa ilang first gallery og second gallery kung sa unsang paagi usaba sila pagabahinon. Ipaniguro usaba nini nga ang fully vaccinated lamang ang pwedeng makasud nganha sa plenaryo aron makapaniguro nga walay virus nga makasud og unya motakod nganha sa mga katapad niini. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga, gideklara karon ni Presidente Rodrigo Duterte isip usa ka national priority ang teenage pregnancy prevention. Kini aron masolusyonan ang punot dulo kuno sa nagtaas karon nga insidente sa sa sayong pagbuntis sa mga kabatanunan. Ilaom sa Executive Order 141 ang gipirmahan sa presidente ni atong June 25. Magpatuman ang gobyerno sa mga mekanismo aron na malikayan ang teenage pregnancies. Palapron matod ba ang access sa comprehensive sexuality education o reproductive health o service rights? Iawhag o saba niini nganha sa ilaom sa maong kamanduan. Ang tanang sangguniang kabataan nga magmuna o intervention aron mapungan ang teenage pregnancies. O ingon man, masuportahan ang mga dalagita nga nanahimo ng inahan. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Alas 5.24 ang atong oras samtang dugang tuding sa atong mga taho karong buntaga. Hugas kamay karon ang usa sa mga leader sa administrasyon sa partidong PDP laban sa isyu sa pagpalagpot matud pa o planong pagpalagpot kang Senator Manny Pacquiao nga isip presidente nganha sa ilang partido. Iga na yun karon ni PDP laban Vice Chairman o Energy Secretary Alfonso Cuse nga wala matud pa sila'y agenda nganha sa ilang gihimong pulong. O pagahimong pulong karong July 17, kalambigis sa isyu sa pagpalagpot kang Pacquiao nga nasa ilang partido. Mitumaw matod pa ang nasampit nga isyu. Dihang gitudigsa ni Presidente Rodrigo Duterte si Pacquiao human matod pa ang gika na yun sa fighting senator. Nga halos triple kuno ang korupsyon sa administrasyong Duterte karong takna. Iatagaga doot karon ni Cusing unang mga agenda sa himuong panagtigom. Sa musunod nga buwan, maumatod pa ang may kalambigitan sa party membership. Hinoon, aminado siya nga posibleng mapatigayon ang eleksyon sa mamahimong leader sa partido. O gagawas ni aminado sa Secretary Cusing ill-advised ug mali ang diskarte ni Pacman. Ikumpara ni Cusing si mismong Pacquiao. Nga gikan na yun ni ining nagasunog kuno sa iyang kaugalingong panimay o iyang kaugalingong tulay. O gwa siya'y makabkab gikan na nini. Ipay mangnuan na matod pa sa nasambit ng opisyal nga na si Pacquiao. Nga masa maayong muhilom na lamang aron na makakuha kiniga bagang suporta gikan na sa katawhan sa Pilipinas. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan!
Alas 5:26 ang atong oras sa Philippine Standard Time. Sa atong pagparayon, walang tudling sa atong balitangan na sunon karong buntaga. Iban ni Guro Garon sa Department of Health kung DOH nga magpatigayon sila sa malalumong investigasyon kalambigit sa pagkamatay sa usa ka pulis sa Western Visayas sa kalambigit kuno sa paghatag og COVID-19 na vaccine nganha kaniya. Ang nasampit nga pulis sa ulo kuno kini sa operation sa unit sa Arevalo Police Station. Sa pamahayag gikan kang Dr. Bea Natalaray, spokesperson sa DOH Region 6, gikan ayon ini nga posibleng aduna exposure sa COVID-19 na positive ang pulis sa bag-o kini na bakunahan. Adunay diabetes matod pa ang pulis ug nagpositibo usab kini sa COVID-19. Sa karon ginasayod na ang medical records sa nasampit nga pulis isip sumbanan ug panukaran alang sa ilang ipatigayon nga imbestigasyon. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:27 ang atong oras sa atong pagbalik mga balitang probinsyal atong iyagyag kaninyo. Ninga tagna ato nang ihatag ninyo ang taho alang sa atong panglawas gikan kang Tinig Do sa Lulu Ilusfa. Tinig pangkalusugan. Tinig ng bayan. Ang Kidiyaki Vitamins, bitamina alang sa mga batang dunay edad 3 months old gadto sa 12 years old. Dunay daghang butang mamahimong himuon aron himsog, bright, tangkad og lami ang kaon sa mga bata. Una diha ang kanunay sa pag-atiman sa kahinlo sa lawas sa mga bata. Pagpatulog sa eksaktong oras, pagbakaon sa mga healthy foods o ang ilahang dula-dula ginagmay. Usahay kitang mga ginikanan, maglagot, tungod kay ang mga bata, perte kalihok. Ingon pa nila, sipat. Pero mga ginikanan, dapat ikalipay nato kung ingon ana ang atong mga anak. Basta dili lang yun pwede sobra. Katong magsira na og mga butang, tungod kay nagapasabot kini nga healthy sila og pinaagi niini magamit nilang ilang mga muscle og mukusog ang ilahang pundasyon. Ang himuon na lang nato ang kanunay nga paggiya o pagpamatngon sa mga bata. Mauna ang bertod sa Kidiyaki Vitamins kay magapa ligon usab kini sa ilahang mga bukog. Karong panahon na, lahi na ang kabataan sa unang panahon. Dili-dali magkasakit ang mga bata. Tungod kargado man sa exercise, ang pagdagandagan, langoy-langoy sa sapa, pero karonsos na lang. Kanunay na lang galingkod, nag-aatubang sa mga gadget o mga computer set. Resulta, daot ang mata. Tingala ka, 2 years pa, oy, naka-eyeglass na, char kaayo. Tambok apan luyahon tungod sa mga junk foods aron makasiguro kita protektado ang ato ang bata og mukusog ang ilahang immune system og resistensya patumara kana sa Kidiyaki Vitamins. Hilabi na sa mga bata nga lisod kaayo pakaonon, dako ang matabang ang Kidiyaki Vitamins. Ang Kidiyaki Vitamins dunay chlorella growth factor, lysin, vitamin A, E og C, B complex og daghan pa. Mao kini ang hinungdan ngano, buot namo nga sulayan usab ninyo ang maong mga produkto para sa inyohang mga anak. Kung do na kamoy buot ipangutana, sige, ipaambit ba kaha para sa inyong mga kasinatian? I-text ka na sa 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Elusfa. Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan. Tinig ng Bayan. Daghanga salamat Tinig Do sa Lulu Ilusfa. Oras sa Pilipinas, alas 5:30 na sa buntag. Sa atong pagbalik mga balitang probinsyal atong ihatag kaninyo. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Bye.
Mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, pakana O MMV's Premium Aron paspas ang patako, maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo Sweetheart, ready na! Wow, ka-sweet ba? Sakto lang ang pagkatimpla na ko sa Okira 5-in-1 Coffee. Kabalo na ko sa inyong gustong ipasabot, sweetheart. Laminin Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fanex Ginseng, dunay mangustin, makapanindot sa pamati. Wow! Oh, sige, sweetheart. Ikaw po da? Higaw po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tang duha. Kalamit ba? Sa Okira 5-in-1 Coffee. Unya, sweetheart, ha? Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Oras lukob kapupudan, alas 5.33 na sa buntag. Sa pag-alaray sa atong balitang probinsyal, garong buntag. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Unang tunding sa atong mga taho, atong siron karon ang pinakabagong mga panghitabo dinhang dapita sa may P. Palma, dinhi sa probinsya sa North Dakota Bato. Ana, sa linya, ang atong mabdikong kauban, si Tinig on si June Villasoto. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. At magandang umaga. Tila iiyak na talaga ang isang buwan kapag walang shooting incident o patayan dito sa bayan ng Midsaya. Kahapon bandang alas 5.25 ng hapon na isang incumbent barangay kagawad ang pinagbabaril patay sa Provincial Road, Puro 4 Barangay Bual Sur, Midsaya, Cotabato. Sa ulat na pinalabas ni Police Lieutenant Colonel Rolly Oranta, nakilala ang biktima na si Parukan Luntayan Dilanggalin, 51 anyos, walang asawa at isang ang barangay kagawad sa nabanggit na lugar. Ayon kay Oranta, sakay ang biktima ng kanyang kulay pula na Honda RS na motorsiklo at papauwi na sana sa kanyang tahanan nang bigla di umano itong sinabayan at binikitan ng riding in tandem suspects at binaril gamit ang kalibre 45 pistola batay sa nakuhang basyo ng bala na na-recover sa crime scene. Tinamaan na isidilanggalin sa kanyang dibdib at agad na isinugod sa pinakamalapit na ospital ngunit ilang oras na nakalipas ay namatay rin na. Agad na tumakas umano papalayo ang mga suspect sa kain ng kulay itim na Badger motorcycle na walang plaka sa hindi na matukoy pang direksyon. Batay sa inisyal na investigasyon, posible di umanong personal na alitan ang motibo na masalarin sa pagbaril sa biktima. Nagpapatuloy pa ang mga kapulisan sa hot pursuit operation upang mahuli ang mga taong nasa likod ng insidente. Pero kabang June? Yep. Oo, ganun nabot manig Midsayap kining incumbent barangay kagawad, no? Incumbent barangay official. Ano kasi itong ugali nitong taong ito, ano? Mayroon silang maliit na negosyo at talagang ang totoong mga kapatid nito nandyan sa Barangay Poblasyon 7, katabing barangay lang. At malapit mismo sa checkpoint. At parang na-pattern na yung kanyang daily activity na tuwing ganitong mga oras, ito yung papauwi siya sa kanyang bahay. Ano? At mag-almusal, mananghalian, ay halos doon siya niya ginagawa dahil wala naman siyang pamilya at single kasi itong si Kagawad Parukan Dilanggalin. At dahil nga sa isa sila sa pinakamalaking pamilya at pioneer dito sa bayan ng Midsayap ay posible nga di umano na dito tumutumbok ang investigasyon yung mga personal na alitan. At maaring excuse me, maaring dito nga
iikot ngayon ang investigasyon ng ating mga otoridad. Mm-hmm. Pero this time kaubang June, no, wapay gikuptan karon nga pieces of evidence aside siguro sa basyo nga makita dinha sa crime scene nga gigamit nini nga maong mga suspect. Ito nga pala ang pattern din dito sa Midsayap, no, dahil wala pa tayong tandaan na shooting incident na hindi classified as unsolved. Mm-hmm. Ito na talaga ang Midsayap, kaya matandaan, tumatatandaan sana ng ating mga tagapakinig, ilang araw na ang nakalipas, inananawagan niya itong ating hepe, no, maging ang mga previous na mga chiefs of police ay laging sinasabi na humihiling ng karagdagang personnel. Dahil imagine mo yung isang napakalaking munisipyo, so ito yung biggest municipality sa buong probinsya na may 57 barangay at magto 200,000 yung population mo, walong poblasyon, 86 lang ang pulis. Samantalang dapat di umano ang ideal number of personnel para sa ganito kalaking munisipyo na sinasabi mong competitive municipality, kina-challenge ng Congress, ng House of Representatives sa mag-apply for cityhood, umano, along with Isulan and Pulumulok. Mm-hmm. Ano pa ba ang sinasabi natin? Ito ang Midsayap, pero ang number of police, 86. Mm-hmm. Ayan ang pinaka napakalaking balintunaan na realidad, at hindi natin pwedeng itago yan because it's in the statistics, nakanumero kasi yan. Mm-hmm. So ito lang din ang nag-iisang munisipyo sa buong Tipalma area, walang bagong police station na yung standard building na two-story or three-story building na kung saan ang Libungan, ang Alameda, Pigawayan, Banisilan, Pikit at ang Aliosan ay may mga malalaking building pit, pero ito napaka-dilapidated at aminado talaga ang Midsayap Penyos na ito ang Midsayap. Dahil marami, alam ko bilang isang field reporter, ang Joy FM Kinapawan ay napakalakas ng listenership dito sa Tipalma area. Kung kaya't siyempre kailangan nating panindigan ang katotohanan na ito ang mukha ngayon ng Midsayap. Oo, pero ng peace and order. We don't know kung unsa po'y tawag ini, no? Problema in terms din ha, sa ilahang building, no, kay kinahanglan mo guna matawag tani, madunar nga na sa PNP bag-o matindugan, maalaw sila matindugan bagong building. Pero in terms sa security, yeah, din ha, kaubang June, unsay nanahimong baruganan usab og kining tawag tayo ni kining position karon sa mga local officials, sa particular dinha sa mayor, kay knowing nga di naman bag-o kining mga shooting incidents sa dinha sa Midsayap and mostly unsolved man gihapon. Mga force multipliers. Yeah. Mm-hmm. When you talk about force multipliers, kasi 'di ba sinasabi natin merong mga bantay bayan na ito ay nasa LGU, merong mga barangay tanods na nasa barangay base yan, may CAFGU, may Philippine Army, ano pa ba? Andito din ang Cotabato, second Cotabato Mobile Force team ng PNP. Ngunit mobile kasi yan, hindi yan sila organic part ng LGU operatives, ano, kundi backup lang din sila. So sinasabi talaga nitong every time na may bagong chief of police at sinasabi talaga sa interview natin sa kanila, kailangan namin ng dagdag na personnel. Yan ang talagang sasabihin sa iyo. Kahit sino pang kakausap sa kanila, yan talaga ang sasabihin. At yan ay nagpapatuloy na problema ng Midsayap hanggang sa kasalukuyan. So sana nga itong mga pangyayaring ito ay malutas at matugunan ng ating pamahalaan ang kakulangan ng personnel dito sa bayan ng Midsayap ay talagang dapat nang mabigyan ng kalutasan, dahil ito ang posibleng nagpapabalam sa quick reaction ng ating mga authorities sa mga ganitong klase ng insidente. Pero lastly, kaubang June, asa man ni masangit ng ilang request kay daghan naman kunong police chief din ha, as you've mentioned kaganiha nga nag-request og dugang police personnel. Asa ni nila request og asa ni masangit, din ha ba sa PNP regional office or din ha mismo sa local chief executive? It's both. It's a collaborative action pag mga ganito, ano, kailangan mayroong initiative mula sa LGU, action mula sa RD, sa PNP regional headquarters upon the endorsement of the provincial chief director.
So dapat ito pa talaga ang realidad kasi ito ngayon dito, no? At saka ito ang usap-usapan palagi sa mga kanto-kanto. Laging usapang kutsero na nga lamang ito ng kakulangan ng kapulisan. Mm-hmm. So nasa kamay nila. Wala dito sa Midsayap ang sagot niyan. Nasa kamay ng mga nasa taas ang kasagutan kung paano tutugunan. Mm-hmm. Okay, dahil salamat ka bang June. All right. So sana nga malutas, baka naman ito pa ang first na mapangalanan ang suspect o makulong. Mm-hmm. Dahil sa tagal na natin sa media broadcast at sa coverages natin, wala pa akong matandaan na hindi na classified na unsolved cases. Mm-hmm. Ang mga shooting incidents dito sa bayan ng Midsayap for so long, I don't know when it will be resolved. So yan ang latest mula dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villas Foto, nagulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Inyong nadungga na si Kobang June Villasoto, gikan sa may Pipalma area din sa probinsya sa North Cotabato. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Hopefully nga dili unsolved gyapon kining pinakabagong shooting incident din sa may Midsayap North Cotabato. Tinig ng Kandang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga atong lakbitan karon ang probinsya sa Sultan Cotabato. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Ipailaom na karon sa state of calamity ang munisipyo sa Bagumbayan, Sultan Cotabato, tungod sa grabe nga kadaot sa halapad nga pagbaha dito sa tulo ka mga barangay. Kana ang gikumpirma ni Bagumbayan Mayor John Aleth Di Pedro. Sigo niya Di Pedro, hilabihang naapektuhan sa flash flood ang barangay Daguma, Kapaya ug ingonman barangay Bual dito sa ilang munisipyo. Kapi na 1,000 pamilya ang naapektuhan sa halos 70 ka mga balay ang karon totally damaged og kapin 60 ka hektarya usab ang tamnanan ang karon naguba nini nga maong nga pagbaha. Aminado sab ang alkalde nga gikakurata nila ang lampas sa tawo nga gilawmon nining tubig baha nga mi tabon karon sa tulo ka mga barangay. Giatataw nini ila pang ginasayod karon kun unsa bagayod ang tinubdan hinungdan niini, mauba ang pagkaupaw niini nga ilang mga kabukiran o di ba kaha nagkamabaw karon nga mga suba didto sa nasampit nga mga barangay. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin na dito nga bahina sa may Caraga Region, Tinig ng Kanayunan. Ikumpirma karon ni General George Banzon, ang commanding officer sa 901st Brigade sa Philippine Army, nga lima niya ka mga tauhan ang nangaangol sa engkwentro kagahapong adlaw batok sa rebelding NPA sa barangay Tinago sa munisipyo sa Malimuno sa Surigao del Norte. Human naunhan na sila sa mga rebelde. Sa nanahimong pamahayag, gikan rayon ni General George Banzon nga tungod sa gihimo sa mga rebelde, nanagan ang daghang mga mulupyo dito sa dapita. Tungod matod pa sa grabe nga binakbakay, diin napipila usaba ka mga sibilyan ang hapit nga mapagan sa nasampit nga insidente. Tungod matod pa nga karon nagikumpirma sa nasambit nga opisyal nga way naangol nga mga sibilyan og aminadong anaana sa ospital og luwas na sa delikadong kahimtang ang iyang mga ginsakpan. Samtang sa karon nagapadayon karon ang ilang law enforcement operation og ingunman pagukod sa nasambit nga mga walhong pundok didtong dapita. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin dito gyapon sa may South Cotabato, may abota sa 20 ka mga panimay ang nadaot sa pag-igo ni ining buhawi sa duha ka mga barangay sa Tupi South Cotabato. Kana ang gika na yon ni Emil Sumagaysay, ang MDRRM officer sa Tupi South Cotabato. Matod kang Sumagaysay, hilabihang naapektuhan ang barangay Palyan o barangay Tubing sa nasampit nga munisipyo. Gawa sa naguba ang mga panimay, daghan gihapon nga mga punuan sa saging o giingon man mga kapayas ang gipahagba sa kusog nga hangin, dungan ang kusog nga buho sa uwan. Sa karon nagapadayon ang damage assessment ang ginpatigayon sa MDRRMO. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Gikan sa may Sultan Gudarat atong lakbitan ang Davao Region. Tinig ng Kanayunan. Ana karon sa pag-atiman sa kapulisan ang walo ka mga vintage bomb na nga nakalutan sa nagapadayon konstruksyon sa Davao City Coastal Road. Subaya sa report na kalutan ang nahisgutang mga vintage bombs sa mga trabahante sa Coastal Road Project ditong dapita sa
Talulo Center Beach sa Barangay Talumo, Davao City, alas 3 kagahapon na sa hapon. Gikabutya nga nakurat na lamang ang backhoe operator sa dihang. Apil sa yuta nga gikalot niini ang naisigutang mga vintage bomb nga gibanabanang nagtimbang og 15 hangtod 20 kilos ang matag usa. Gilayo nga mi-report mga trabahante sa kapulisan og paspas nga mi-responde usab ang mga ginsakpan sa Explosive Ordnance sa Division sa Davao City Police Office. Sa karon padayon pang ginasuta sa EOD kung unsang matang sa triggering device ang gibaton sa maong mga bomba. Apan gitino nini nga adunay jutay lamang nga posibilidad og tsansa nga mubusikad kini. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Huwaing tubling sa atong balitang probinsyal karong buntaga, alas 5:47 na sa buntag. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Tao dinhang dapita sa may probinsyas Maguindanao, duha ka mga miyembro sa Dawla Islamia Multi Group ang namatay sa gilunsad nga law enforcement operation sa mga otoridad dito sa nasambit nga lalawigan na ilan mga sospek nga si Maganduga Mitmog Madlawan o Hasanora Dilna Madlawan. Sigo na sa report gikan sa Bangsamoro Autonomous Region PNP nga magsilbi unta sila ga warrant of arrest uban ang kapulisan og kuerpos militar batok sa nasambit nga mga sospek didto sa munisipyos Barira ni sukol matud pa si Madlawan. Hinungdan nga napugos ang raiding team nga mubalo sa pagpamusil. Patay on the spot ang mga sospek dihang nakabaton kini og daghang samad pinusilan nganha sa lain-laing parte sa ilang lawas. Ang usa ka pulis ang naangol usab og dayong gida dito sa Notre Dame Hospital sa Cotabato City. Sila Madlawan adunay warrant of arrest nga gi-issue ni Judge Alberto Quinto sa kaso nga multiple murder og multiple frustrated murder. Og lakip sila sa top 2 o top 10 most wanted person sa listahan ngadto sa mga individual nga ginpangita sa mga balaod, particular dito sa Lanao del Sur. Na-recover sa mga suspect ang duha ka Colt .45 pistol o ingon man usa pa ka caliber .45 pistol, ingon man mga magazine o mga bala niini. Sa karon naka heightened alert usab ang kapulisan og militar sa Maguindanao sa posibleng pagpanimalos tining grupos mga terorista. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:48 sa atong nga pagbalik mga balitang lokal, atong ihatag ninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan, tinig ng bayan. Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella Taganama, 50 anyos. Gabaligya kog prutas. Sa akong trabaho usahay ni kahapon, lamig gid kaayo i kaon unya dayong da sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko sir kay kining akong TL kini o. Sa una perting dugaya gid ni maayo. Mauto nga nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar og taas gid siya. Maunang kuyawan na ko sir. Perti gid na kong ampo nga unta manormal. Normal gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo. Karon normal na gid siya. Minor lang gid ko og kanon, soft drinks. Tapos kaning Garlic Plus, usa gid ni sa nakatabang sa ako ah. Dati, vitamin C o gatong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sad ta, nakita na ko ning Garlic Plus nga naanay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gid ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pud ko sa Ginoo Sir Baug sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Ang tao matingala kung anong kalit lang magkasakit siya. Nakalimot siya nga wala lang man siya magpakabana kung unsaon pagamping ang maayong panglawas. Ayaw pagkumpiyansa. Dapat depensa. Inom og Yaki Herbal Capsule. Kumpleto og sangkap para protektahan ang atong lawas. Pagtumar og Yaki Herbal Capsule, makatulo sa usa ka adlaw mga higala. Timan-a nato, yaman ang kalusugan. Ingatan. Ang Yaki Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Mga mami, dapat siguraduhin ang kalusugan ni baby. Ito, pakinggan natin. Ako, pagkatapos ng breakfast, Kidiyaki Vitamins. Ako rin, everyday, Kidiyaki. Me too, Kidiyaki Vitamins. Yan ang mga batang Kidiyaki Vitamins. Kayo rin, mag-Kidiyaki Vitamins. Basta yaki, yummy, mapalit sa mga butika. Tinig ng bayan, tinig ng bayan sa 105.7. Joy FM. Ora sa Pilipinas, alas 5:51 o 9 minutos bago musangko ang alas 6 sa buntag. Sa mga detalye sa atong balitang lokal karong buntaga, atong siren ang unang tuling sa atong balitang lokal gikan din sa May City Information Office unsay mga
karaga mga panghitabo dinhi sa local government unit sa Kinabawan. Na nasa linya ang atong higalang si Chayda o Chayla Baldos. Sa layuning mapalakas ang produksyon ng mga magsasaka ng palay sa lungsod ng Kinabawan, lalo na ngayong may pandemya ng COVID-19, muling nakipag-ugnayan ang City Government of Kinabawan sa Department of Agriculture Regional Field Office 12 or DAROF 12 sa pamamagitan ng Office of the City Agriculturist. Nagbigay daan ito sa pamamahagi ng abot sa 500 bags ng certified rice seeds para sa iba't ibang Irrigators Association at Farmers Association sa lungsod at direktang nakabiyaya ang mga miyembro nito. Ayon kay City Agriculturist Marisa Aton, sinimulan ang distribusyon ng certified rice seeds mula June 14, 2021 at natapos nitong June 28, 2021. Ito ay naipamahagi sa mga sumusunod na asosasyon: Ganisan Irrigators Association, San Isidro 100 bags noong June 14, 2021. Junction Farmers Association, 20 bags noong June 15, 2021. Paco Binuligan Irrigators Association, 127 bags noong June 16, 2021. Sudapin 2 bags noong June 17, 2021. Mabakal Irrigators Association sa Kalaisan, 74 bags noong June 18, 2021. Mabakal Irrigators Association Sumbak, 12 bags noong June 18, 2021. Mabakal Irrigators Association Masibulig, 5 bags noong June 21, 2021. Unica Farmers Association, 81 bags noong June 21, 2021. Gayula Farmers Association, 32 bags noong June 22, 2021. Amas Farmers Association, 17 bags noong June 25, 2021. Katipunan Farmers Association, 30 bags noong June 25, 2021. Nakapaloob naman ang pamamahagi ng 500 bags ng certified rice seeds sa regular rice program for wet cropping season for 2021 ng DAROF-12 sa pakikipagtulungan ng City Government of Kinabawan. Kaugnay nito, umaasa si Aton na lalo pang mapapahusay ang naturang mga beneficiaries ng produksyon ng kanilang palay na siya namang magpapaangat sa antas ng kanilang pamumuhay. Mula dito sa City Information Office Kinabawan, ito si Chayla Pailano Baldos, Dalaygon ang Diyos. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:53 ang atong oras samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Nagapulong kagahapon adlawa og midawat sa financial assistance ang abot sa 40 ka mga barangay dinis Dakbayan sa Kinabawan gikan kang Governor Nancy Katamco. Nagabalor kining 25,000 pesos no ang matag barangay chairman sa 40 ka mga barangay dinhi sa Dakbayan. Tumong nini nga matabangan sila nga nasa nagkalisod karon nga sitwasyon na sa COVID-19 nga nasa ilang mga ginsakpan. Hilabihang kalipay usab ang gibatyag sa mga barangay officials human nga madawat ang naasoy nga hinabang. Mukabat matod pa sa 1 million pesos ang kantidad o pondo ang nagikan mismo sa Provincial Treasurer's Office ang naasoy nga dole out fund nga gihatagikan sa probinsya. Samtang abot usab sa 579,000 nga honoraria o uniforme sa mukabat 579 ka mga bipat sa 40 ka mga barangay ang una nang nahatagikan sa provincial government. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:54 ang atong oras sa laing bahin na nilingkod isip acting vice mayor sa Matalam North sa Cotabato ang first municipal councilor no si Councilor Ralph Ryan Rafael, kinisubay usaba sa nanahimong rekomendasyon sa Municipal Local Government Officer o kining MLGOO dito sa nasambit nga munisipyo o man usab nga maospital dito sa Davao City si Vice Mayor Cheryl Valdivieso Katamco. Nasairan nga nagpadala og information na briefer si Matala Municipal Local Government Operations Officer kon MLGOO Emelia Dandoy ngadto sa DILG 12 kung asa na latin nini ang pagkabakante sa lingkuranan isip BC Mayor human nga nagpositibo kuno sa COVID-19 ang Vice Mayor nga si Vice Mayor Cheryl Katamco. Dinhi giya rekomenda usab sa nasampit ang pag temporaryong paglingkod ni Rafael isip
pinakataas nga miyembro sa sangguniha nga bayan na dito sa Matalam. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5:50 ay sa isang atong oras o lahing tudling sa atong taho karong lokal nga taho karong buntaga. Siya Vice Mayor Shirley Katamko, ang ikaduhang Vice Mayor ha, nga napagan o kining nahilakip niining mga Vice Mayor nga napagan na niining COVID-19 din sa probinsya sa North Cotabato. Unang nakataho, di ba, nga nahimong positibo sa COVID-19 sa RT-PCR o nagpositibo sa COVID-19, no? Ang kanito, Vice Mayor, dina sa may area sa Makilala, munisipyo sa Makilala. Ikaduha, ang Vice Mayor Saba, dina sa may munisipyo sa Antipasa, recovering na karon, no? Vice Mayor Kadungon. O gingon man, although negative, katong ato ang Vice Mayor din sa may area sa Magpet North Cotabato. Apan, gipailawang gihapon sila sa quarantine ni adtong milabay ng mga simana. Alas 5:57 ang atong oras. Sa laing bahin og dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Oy, temporaryo nga nakagawas dahil karon ang usa ka kanhing municipal councilor dina sa may tulunan North Cotabato nga gitudlong suspek niining usa ka murder case dito nga dapita, no, nga si Reynaldo Yata Jr. sa isang taan yos kining taga La Esperanza sa tulunan North Cotabato human kining nakapiyansa. Okay, samtang magpadayon gihapon ang hearing sa nasampit nga kaso sa musunod pang mga buwan. Sa laing bahin, mukabat sa 70 ka mga miyembro sa New People's Army kon NPA ang hingpit na nga natapos niining 15 kaadlaw nga deradicalization na program nga ginpatigayon sa 1002nd Brigade, no, atula sa maong commencement exercise anaa didto mismo si Brigadier General Potenciano Camba o gaingon man si Governor Nancy Katamko nga nihataga sa ilang mga mensahe. Ang tumong sa naasring aktibidad nga mao nga iproseso ang mga kanhing mga rebelde aron hingpit nga taikdan ang pagkaaktivista o revolusyonaryo nga pangutok samtang pamaagi usab kini aron nga mapangitaan og laing mamahimong panukaran sa pagbag-os kinabuhi niining mga nasampit o gingon man pagpangandam nga na sa ilang kaugalingon sa pagbalik sa mainstream sa atong susyudad. Sa karon, padayon ang pag-auhag nga na sa provincial government o gingon man sa mga labaw sa militar nga na sa mga nabiling rebelde nga na sa kabukiran nga mukana og na o mosurrender nga na sa gobyerno mubalik sa sabakan sa gobyerno aron nga makaangko niini mga benepisyo ilawom sa programa partikular ang LCAC program nga karon nakapabag-o na og nakapahapsay na sa kinabuhi sa daghang mga rebelde dinhi sa North Cotabato. Ang mga former rebels na nagikan kini sa mga munisipyo sa President Rojas Magpet og dinhang bahina sa may Arakan North Cotabato og adunay pipila pa ang nahilakip nini nga nagikan pa dito sa Sikbit probinsya sa Bukidnon. Nakadawat usab ang matag usa kanila og abot sa 15,000 pesos nga cash assistance gikan sa provincial government og inuman kini nga relief assistance gikan sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD. Ang 15 kaadlaw nga balika loob program sa AFP adunay temang pagbag-o og pagbalik sa sabakan sa gobyerno aron na makabot ang kahapsay og kalinaw. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Ningatag na atong siren ang mamahimong dagan sa panahon gikan sa Pag-asa DOST. Ana sa linya, sikaw bang Roy Humawan? Tinig ng Bayan! Weather Update! Weather Update! Maraming salamat kay Andrew at magandang umaga po sa lahat po ng ating taga-subaybay. Ganito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Patuloy pong umiiral ang southwest monsoon high habagat na apektado ang dulong hilagat ng Luzon. Mayroon po tayong binabantayang isang low pressure area na nasa labas po ng ating Philippine area of responsibility. Uli po itong namataan kanina ng alas 3 po ng umaga. Sana yung 1,860 kilometers silangan po ng dulong hilagang Luzon. Sa ngayon, mababa po ang chance nito maging isang garap na bagyo. Samantala sa pagtaya po natin, dito po sa lungsod ng Kinapawan at ang kabuuan po ng probinsya ng North Cotabato ay makararanas po tayo ng mainit at malinsangang panahon. Bahagyang maulap hanggang sa maulap po na kalimutan, maliban na lamang sa pulong-pulong pag-ulan lalo na sa dakong hapon o gabi,
dulot ito ng localized thunderstorms. Ang hangin po natin ay magiging mahina sa katamtaman mula po sa Timog Silangan hanggang Timog Kanluran at ang mga baybayin dagat ay magiging banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alot. Pinatanggot ng ating temperatura dito po sa Kinapawan ay sa pagitan ng 22 hanggang 32 antas sentigrado. Ang araw po sumikat kanina sa ganap na 5.28 at lubong naman po ito mamaya sa ganap na 6 ng gabi. Mula po dito, sa Pag-asa District of Bato Airport, yan aking ulat na hoy. Ako si Roy Humawan. Tinig ng Bayan, Weather Update. Weather Update. Dagang salamat ka bang Roy Humawan. Oy, tagaanday na itong suporta. Paki-like and share ninyo katong short video documentary. Nga entry ko no kini sa hotel ko. I-search lamang ninyo sa YouTube. Liwanag ng pagbabago. I-like ninyo and share o lantawan ninyo ang istorya sa duha ka komunidad nga kaniadto na nahimong sentro sa Binakbakay dina sa may area sa Carmen North Cotabato o sa unsang paagi na bag-o ang ilang kinabuhi tungod sa kuryente. Imbuto, alas 6 na ang atong oras, man nakita igong oras atong pagpanag-uban. Masunod na si Kaubang Loya Rosario alang sa dugang sigutanan. Kini si Tining 43, Jan Andrew Tabugok, manamilit kaninyo mga ingon. Ang nagpakaban ng katawhan, may mataog dalunggan sa marambuon nga katilingban. Maing buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Unsa bagyo kining organic, organic foods o produktong organic? Ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming.